guys, ang kusugan na sa uwan. Oh. Awas ang gawas. Ano ang chinelas? Bang saging. Sama na siya guys, mga unta. So guys, man ako kaon, nabusog ko buyag-buyag. Salamat Lord. Salamat, hinay nag-uwan. Hinay nag-uwan ka. Kauli na kasi nunoy. Ano kalain magpanahon? Ay naman siguro yung mag-video. Sadyo ko na malingki guys. Alas 2 na malingki na ko kay para sadyo ko makaluto ba. Kay lain ka dyan panahon. Kanina, ngit-ngit naman ikaadyo. Kanina naglangit. Alas 2 na malingki na ko. Dali pa chukog lakaw kay nakalimot ko vlog payong. Maabtan ko pa, matingka ko pas palengke. Tapos basa ko ni lakaw, human ako abot sa diri nagluto ko dadton, ano nag-vlog day. Kasi mag-brown out, kasi na mag-brown outan ko ngit-ngit ka adyo magluto ko dinong kita sa giluto. So guys, ani ra taman akong vlog for today's video. Sa wala pa nag-subscribe, subscribe guys, like, comment, paki-share na lang to guys. And goodbye everyone. Bye. Ayan guys, akong niluto rong hapon.